Maayong udto mga kapaglaom. Maayong udto sa atong mga tigala o mga kagsunan. O sa ato sab nga mga viewers o sa ato mga subscribers nga diin. Nagapadayon sa paglantaw, pagsunod nining ato nga programa. Karon nga udto ang ato nga title, Mistiko nga tingog karon. Ang ato nga teksto makita sa Levitico 20, Versikulo 6, ginagingon. O ang kalag nga may tindog sa tapos nga adunay mga espiritista o sa tapos ang mga salamangkiro aron sa pagpakihilawas sunod kanila. Igabutang ko ang akong naong gikan sa iyang kalag o pagaputlon ko siya gikan sa iyang katawhan. Ang mga salamangkiro sa mga pagano nga panahon adunay katukbang sa mga espiritista nga espiritista. Ang mga clairvoyant o mga tigsulti sa mga katigayunan karon. Ang mistiko nga mga tingog nga nagsulti sa Endor o sa Episo. Anaa pa sa ilang bakak ka mga pulong nga nagpaysalaag sa mga anak sa mga tao. Mahimo ba nga makuha ang tabil gikan sa among mga mata? Kinahanglan nga makita nato ang mga daotan nga mga anghel nga gigamit ang tanan nilang mga arte aron malimbungan og laglagon. Ang espirituhanon nga mga buhat usahay makita sa mga tao sa dagway sa ilang namatay nga mga higala o adunay kalabutan sa mga insidente nga may kalabutan sa ilang kinabuhi o naghimog mga aksyon nga ilang gihimo samtang buhi pa. Nining pagiha ilang gipanguluhan ang mga tao nga motuo nga ang ilang mga patay nga mga higala, mga anghel nga naglibot kanila o nakigsulti kanila. Kadtong nagingon nga mga espiritu sa mga nawala, giisip nga usa ka idolatria. Og sa daghang mga pulong adunay labi kakubugat sa Dios. Nakita nako nga ang kadasig diin kini nga limbong mikaylap ang usa ka tren sa mga auto kipakita kanako nga naguban sa katulin sa kilat. Ang anghel nagsugo kanako pagayo. Gipunting nako ang akong mga mata sa tren. Ingon og ang tibuok kalibutan misakay. Pagkuhuman, gipakita niya kanako ang konduktor. Usa ka patas, buutan nga tao, nga gitan-aw sa tanan nga mga pasahero o gitahod. Nalibog ako o gipangutana ang akong nanambong nga anghel kung kinsa kini. Siya miingon, satanas kini siya, ang konduktor, sa dagway sa usa ka anghel sa kahayag. Gikuha niya ang mga bihag sa kalibutan o silang tanan mo adto uban ang kusog nga kusog sa pagkalaglag. Kini nga limbong mikaylap o kita gikinahanglan makiglali sa naong o gawas kon kita andam alang niini kita madani og mabuntog. Ang mga tao sa Dios kinahanglan nga andam sa pagsukol sa mga espiritu. Sa kamatuoran sa Biblia nga ang mga patay wala mahibalo bisan unsa ug nga sila nga mga espiritu sa mga yawa. Magampo ta. Dalay gyud og sinimbahon nga Dios. Nagapasalamat na sab kami Ginoo kay din ikaw nagapahinumdum na sab kanamo. Tungod sa mga pamaagi sa mga yawa kay din ilang gihimo o Dios nga mahimong malimbungan ang makatawhan. Apan salamat sa imong pagpinumdum kanamo. Apan salamat sa balaang kasulatan nga imong gipahibalo kanamo ug imong gihatag kanamo Ginoo nga nahimo namo nga tulay sa pagkabot sa kamatuoran ug madawat namo ang imong gisaad Ginoo nga kinabuhi nga walay katapusan. Salamat nining adto nga ikaw magauban kanamo. Salamat o Dios nga ikaw makatubag sa mga ampo. Salamat o nga imong gipasaylo ang among sala. Sa ngalan ni Jesus. Amen.